and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Doktrina. Niining adlaw, niining higayuna, pinagi sa pagtuog, pagsalig ug pagsung kung pag-abanti sa pang-internasyonal nga lilinismo, marsismo ug panghuna-huna ni Mao Zedong. Kamo kamiri ug karudi, hiniusa na ang mapula ninyong kasing-kasing ug hiniusa ang duha ninyo kamapulang kinabuhi isip mga revolusyonaryo. Mabuhi ang bagong mapulang magtiayon sa revolusyon! Mabuhi! Mabuhi ang bagong kasal sa revolusyon! Mabuhi! Mabuhi ang bagong magtiayon sa revolusyon! Mabuhi! Mabuhi! Mabuhi ang revolusyon! Mabuhi! Mapulang pahalipay karudi! Salamat, Papa Jacinto. Mabuhi ang Partido Komunista sa Pilipinas! Mabuhi! Mapulang pahalipay anak! Salamat, Papa Jacinto. Mabuhi ang gubat sa katawhan! Mabuhi! Akong pahalipay ninyong duha. Mama Yolanda. Mama Yolanda. Suping, mihilak na sad siya, oh. Mabuhi ang mapulang magtiayon. Mabuhi! Human sa kasal, nagsalo-salo ang daghang mga revolusyonaryo sa maong kuta ni Ka Lucio. Malipayon kayo ang tanan, ug mas labang malipayon sila si Rudy ug Mary. Milabay ang mga oras ug miabot ang gabi. Huwag ko magtuong ingon pa di anak nga itapo ni mo, Sinto. Pasaylo ako, Landa. Gipahagi ko kadtog agi ug panimaw sa mga pasista. Apan ang tinuod, naibawan na nako nga ila gyud akong dagiton. Og kun wa gyud sila makuha nako nga impormasyon, ila gyud akong patyon sa hilom. Mao nga ako na lang silang giunhan og hilom na akong gikasabot si Kahuan. Nakaila ka ni Kahuan. Usa siya ka sarhinto sa military, nga hilom nga kauban sa revolusyon. Si Kahuan mo'y nangu sa mga kaubang mapulang manggugubat. Aron ako dagiton. Busa ang tanan. Nagtuog yun nga mga pasista ang midagit nako. Ug nahanaw hangtod karon. Ug wa na igdungog. Ug ang gituhuan. Ang gitulisok mao ang mga kaaway. Unsay imong plano? Ugma sa kadlawon, mubalik ako dito sa regional. Magpakuyo gihapon ako ni Karudi. Tungod kay dako kayo ako ug pagsalig sa atong umagat. Maisog ug hait kayo ug salabutan. Nasuwaya na sab kun unsa siya kaabtik. Bago pagkasal silang duha si Mary. O ako'y laing gisaligan ug maayo. Si Rudy ragyod, Landa. Kung kauban ako si Rudy, sama ra gagi kauban ako ang usa ka platon sa mga mapulang manggugubat. Unya kami si Mary. Ubalik ako dinhi, Landa. Aron kuhaon ko kamo si Mary. Ug magtipo na kitang upat didto sa regional. Tinuod? Oo, mahal kong asawa. Kadugay na. Karon pa ko makabati og usab sa ako napati karon kay kanimo. Minahal kong asawa. Gimingaw ko nimo, Landa. Gimingaw kay ko nimo, Sinto. Unya, makahimo ka pa kaha. Ako pa ya, makahimo pa kayo ko, Sinto. Mura ka karon og balde, nasud sa dagang tuig. Naughan, apan punon ko ang balde. Ug mag-awas-awas ang balde. O sa ibu-bu ko karon diha nimo, Landa. May kalit o kanindot ang palibot, Sinto. Ako'y tangtang ini. Dali, Dali, Sinto.
Ang imuha. Manasab landa. Dali, Jacinto. Dali. Ilahos na pa. Murag. Dali. Mereka ini landa. Wa na. Rekaayo. Aku sab. Mana. Nay. Mahal kay ka na. Rudy. Ulan sa akong doktor. Dali. Unsa ko nimo ka mahal, Rudy. Dili masukod ang kidakon o gilaplon sa akong pagmahal nimo. Akong rusa sa digma. Bisan tibok kaliputan pa. Ganun nakapangutana ka maya na akong rusa sa digma. Bisan nahibawon ako. Apan nangutana langgit ko. Kay murag wa ko'y kamatayon kung madugog na sab nako gikan nimo kung unsa ko nimo ka mahal. Ikaw, mangutana ko nimo. Unsa ko nimo kamahal? Ang imong itandi sa kalibutan ug ang akong itandi sa langit. Busa ang kalibutan, igo rang gisud sa langit. Dili ka palkan sida. Mahal kaayo ka nako, Rudy. Timan ikit lang. Unsay plano? Magpatod si Papa Jacinto na ako balik sa regional. Amo na ka nang gikasabutan samtang nagpaingon kami dinhi sa atong kota. Onya? Human ako gatod niya, mabalik ko dinhi. Kay niya ka dinhi. Niya ang akong asawa dinhi. Kanus amo mugikan? Umas kadlaw. Balik tayon. Humani mo og hatod sa atong amahan. Unsay plano ni Papa Jacinto? Gusto sa tong amahan, kuhaon kita niya dinhi aron magtipo na kita dito sa regional. Nganong nagtingsi ka? Uban unya sa daghan nato mga anak. Mga anak nga mga maisog kaayo kay anak sa revolusyon. Mahal kong Rosa sa digma. Rudy. Mahal ko. Rudy. Sayo na matingali ka mo, Karori, managyuri o kamiri. Mubalik si Jacinto nato dinhi. Aron kuhaon ka mo nga iyong pamilya. Ug magtipo na ka mo dito sa regional. Usa ka na sa maayo kayong unahuna. Aron musamot ka ugdang ug kadasig ingon man ang kaisog sa inyong pagpati alang sa kimbuhaton sa revolusyon. Salamat kay Lucio. Adto ni kami si Karodi. Landa. Magpaabot ko sa imong pagbalik sa... Kuhaon ko kamo din Mary. Papa Jacinto, pag-amping pa. Magpaabot mi sa imong pagbalik. Kuhaon ko kamo din Kalusyo, mapulang salamat. Ayo, ka Andres. Amping ka mo ka Andres, Karodi. Sa ako nang gikaingon ninyo, kitang tanan kasaligan man kayo. Apan lahi lang si Karodi. Alang nako, wa pa'y nakatupong ni Karodi kung pangutanon ko ninyo. Nganong dako kayo ako ug pagsalig kaniya. Dako ang akong kaluwasan kung si Karodi ang akong kauban. Musamot na gyud karon nga luwas gyud ko kung kauban ko siya. Tungod kay umagad ko na gud siya. Adto na mi mga kauban. Ayo ka mo, ka Andres. Karodi. Karodi. Mapulang salamat! Mabuhi ang revolusyon! Mabuhay! Og bibiya sila si Karodi og Jacinto sa kuta nila ni Lucio. Bilabay ang usa ka oras kapin.
Oh, Kasiloy, gano? Kalusyo! Grabe og dautan kay balita, Kalusyo! Gisung day ang kuta sa regional sa mga kaaway og napayag ang tanan. Ah, Namatay ang mga kauban sa kuta sa regional nga kamaduan, Kalusyo. kanus alang kini mahita mo. Niya adlaw nga may biyas na si Andres o Karudi. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!